Ilanong sabawan sa Cotabato City abli na alang sa publiko samtang salon ug coffee shop sa Iligan City gidagsa. Pangutana, napatuman ba ka ang social distancing? Anyang report. Dinhi sa Cotabato City, abli na alang sa dine-in kining usa ka sabawan nga bulalo ang specialty. Busa nalipay gayud kining usa ka customer tungod duha ka bulan na kuno niyang wala makakaon sa paboritong putahe. Sugod karong adlaw, gipailam na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang syudad, hinungdang dagang establishmento ang nangabli. Samtang sa Iligan City, na naka-MGCQ na usab. Nag-una-una, kining si Teacher Lizelle Ciares nga makasulod nining usa ka salon aron makapamanicure o pedicure. Sukad March 16 pa kuno siya ulahing nakapalimpyo, busa naniguro na siya una mo sulod sa eskwelahan alang sa enrollment. Satisfied yun ang customers kung ingan ani, ilang protocol nga ilang gahimuon. Pero may lang untag, mulahutay yun. No? Mulahutay yun nga ingan ani. Kaya usay ra ba ning Pinoy kay ningas kugon, di ba? Gipasalig sa tag-iya sa salon nga ilang ginatuman ang mga health safety protocols sama sa social distancing. Matag attendant dunay PPE o personal protective equipment o kanunay nagadisinfect o gamit matag customer. Ang among gihimo ma'am para maprotektahan ang among clients at the same time ang among mga trabahante. So naagid mi surgical mask, naagid mi kanang face shield, no? And then naagid sila katong murag robe bitaw ma'am nga pinabaligtad nga bathrobe. Pwede na usab maka-dine-in niining usa ka donut shop apan ang pabiling ginapatuman ang social distancing. Karon murag okay na pud siya nga at least maka-dine-in but nadya po ng social distancing. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.